No. Dato pero kwarta lang ang kuwang. Pero og kinayahan og kaabunda sa gihatag sa Ginoo ani anang tanan. O, ang importante buhi. Og diring dapita mga ka-berks, basta kugihan na ka mananom, tanawan ni siya o. Ingon niya pobre kuno siya pero dato siya sa mga utanon. O ana dyan ang mga kugihan, doon na dyan maani. O ay po nagot daw eh. Bilin-bilin ugma. O nindot kaya mga sili o. Dili tandapita stranded pero lingaw atong mata. O kanig yung mga batuha ang din ako malimtan sa unang panahon na nakabisita ko sa ila nga perti na kang kuyawa. Kaysa mas bati lahi manggod lapok ang among ma-experience. Pero tanawa ko bisag unsa ka batuon niya. Pero ang mga tanong perting tambuka, aplan tangkong na siya. Grabe pagkasili. Diri dapita, daha sili. Oo, sa siya tawag. Aplan ang tawag ana sa mua kay ngano, pataas mangod siya, pataas. Oh, nya ang kato siyang tangko nga gitawag namo nga kanang Bisaya, mukatay. Mukatay. So maay siya kay naikog siguro sis mga silingan, wala kay siya ning katay no, ug dili man gani na aplan. Kaya gitawag siya aplan kay pataas ang iyahang tubo. Siguro maikugon siya sa silingan kay daghan sila o naghuot. Tungod sa kagugihan sa mananom, ang tanan palibot iyang tanon, no? Nagay hapit space o. So ingon na ana siya kakugihan tanawa. Napay sili niya nga o. Cute yang sili tungod sa katambok sa yuta. Dili na siya ingon ni ini. Dili na siya ingon ni ana nga kulikot. Pero mao gyapon siya nga lawas, pero tanawa sa katambok. O. So pagkanindot nga yuta, imposible nga kana ang dili ta mabuhi basta magkugino. O tanawa ang iyahang abuhan. O, dili gyapon ko nangapi ha. Bisag asa balik gid ta sa naandan. Bahalag pobre. Basta abunda. O kita O di ba? Degree po pa. So mabuhi na eh. Dili ta mga ambisyon, dili ta ang atong problema ron sa nasod. Kaning ang atong kwarta nga gibulsa. Trilyon pa. Pero kung manginabuhi ka nga bisan pobre pero hamugaway. O, isa may ingon nga magutman ka. Sa buntag may utan pa. Tanaw na to pa diring dapita. O, basta kugihan ka may makaon jud ta, di ba? O, yan, tanawa. Kanindot sa iyang palibot. Mga lubi. O, kay baka tagpilang buok sa lubi karon. May 25, may 20, may 15. Kung mahalinan kag tulo sa usa ka adlaw na kay 45 kung 15 o sa kakilong bugas. Ang pagpanginabuhi nga matarong nindot gyud kana sa mata sa Ginoo. Pero kung naa ka abunda, mangita kapag mas daghan pa nga dili na imuha, mao kanay dakong problema. O tanawa iyang lubi o. So sa kanindot sa kinaiyahan, manginabuhi nga base sa gihatag sa kinaiyahan pagkaanindot pagkahayahay. Imaginon lang nimo ha, may duyan pa diring dapita. Paglaayan ka, magduyan-duyan ka din na oxygenated pa imong gininhawa. Asa pa man ka? Mga tukag syudad. Although syudad naman ni siya pero bisan asa ta basa kugihan. Wala jud imposible nga di ka mabuhi. Gawas lang kung ikaw tamaran. Niya pa diri. Niya pa diri siya punuan sa avocado. Nakakaon po ko din bisag dili ko taga diri. Stranded ra ko diri ha pero enjoy jud ko sa iyang lugar. No? Tanawa do na pagi dito'y punuan sa saging. Nga dako kayo bunga. Pagkanindot ning lugar, ingon lang ni ini. Kasimple.
pero dako kayong grasya sa Ginoo. Daghang kay bunga ang lubi. So na kay pangitaon pa kung kontento na kasi mong kinabuhi kay ang kwarta dayan-dayan ra. Kung ikaw manginabuhi nga naayon sa kagustuhan sa Ginoo, wala imposible nga dili ihatag niya. Kaya ang pagkaon nara sa palibot. Mag-unsa man ka anang daghang kag kwarta pero daghan sa kag problema. Sama sa mga kurakot rong higayuna, kawa sila makatuog kay tungod kagahapon September 21 adunay dakong tigom dito sa Luneta. Nga adunay mga kugpong kusog nga nagasinggit anti-corruption. Grabing paningkamot nato para makakwarta aron makapalit og bugas pero lairo dili lang kay nato na problemahon kay di ta pasagdan sa Ginoo. Kaya dunay ihatag ang Ginoo nga labaw pa nato nga nanginabuhi sa matarong ug labaw sa tanan ang dughan hayahay kay walay laing gihuna-huna kundi panginabuhi nga tuhay. Tagaan naghihapon ta og grasya sa mga taong naningkamot. Kay ang Ginoo dili na magpasagad nato. Ana-ana siya kanunay sa mga tao nga makugihon nga nanginabuhing matarong kay ang Dios mahimuot. Tanawa diri, daghang kayong utan, tanunon. So pataas pas kinabuhi. Adto ka mangita kag kwarta kay gusto ka mukaon og lami nagtuo ka tanan nimong gikaon lami kay pulos mga naka sa fast food, mga preservative foods diri sa gulay. Sagana ka, mahaba pa imong buhay. Pastila ng kamunggay. Kamunggay, gataan, na kay bitsin, na kay asin. Solve na. Unsa pa may pangitao nato aron jud ingnon daghan tag kwarta. Unya dili man lang tahapi, di ba? O daapay limon, perting daghana. Problema ba di ay na? Pasang importante, buhi. Awa, ugihan jud man nanong bayhana. Hangkay siyag limon, di ba? Kaning atis, dako kayo na ikahatag sa lawas ng sustansya. So, ingon ni ani ang kinabuhi sa probinsya. Dili na ta maginahanglag daghang kwarta. Basta importante atong huna-huna tuhay, di ba? Daghan kag kwarta, kinawat nimo sa bulsa sa tao nga nagbuhis, naghatag og tax. Mao ni dakong problema. So hinaot nga ang problema nato sa atong nasod masulbad ra kay daghan kaayong naangin tungod sa mga rallyesta nga nagsinggit nga ang kurap tama na. Pero ambot ba? May kasulbaran pa ba? Pero para nako, kung ikaw nang inabuhing matarong, wala kay mahimong problema. Problema na nas nangawat. Kung saan nila pagda dito sa langit nga kabugat anak trilyones. Pero ang Diyos dili gyud na magpasagad natong naningkamot. O tanawa. Kanindot nihara sa atong palibot. Ang grasya nga sa Diyos sa ato gihatag og gihang kabubuton. Nganong manginahanglan pamantag daghan kaayo nga kanin tanan diri sa kalibutan biyaan taman. So simpleng panginabuhi, walay daghang dayan-dayan pero sa dughan gaan. Ina na lang mga ka-berks ang kinabuhi nato sa kalibutan. I-enjoy nato taman kay kaning tanan ato raning biyaan pero ang importante atong dughan gaan. Pagka anindot ni ana presko pa. Nganong mangita pa man tagdaghan. Kanang daghan ato ra man ang biyaan. Ang atong pangitaong daghan mga kahigalaan pero dili na to isalig ang tanan kay usahay daghan tag higala mga bitin ra pud na sila. Pwera lang sa maayo di pa. Kanindot sa gininhawa nga pulos pure nga oksihina. Wa didtoy mga virus diring dapita makapadaot sa atong paginhawa. Kinahanglan lang yun nga nindot ang palibot unya sakto sa pag-ampo sa Ginoo. Kay napag-agbati napagi kamunggay na ilubi.
na ay dakong punuan sa abukado pagkanindota. Mao ni kinabuhi sa probinsya. Hayahay, di ba? Ang problema nara sa huna-huna. Di na to na huna-hunaon kay wa po na sa ato naghuna-huna. Kanindot sa iyahang lubi. Pagkanindot, kisabay nag-ingon nga pobre. Ang pobre, kanang mga daghang kwarta nga way higala. Kay luoy kay na sila mag-inusara. May hagdanan pa. Hay, perting haya-haya. Hindi na tamang problema. Kaya ang problema, wala na magproblema sa tuwa. Tanawa din nakautan na. Niyara sa palibot, tuyok-tuyok ang kwarta. Daghan tag kwarta, ipalit man gyapon na tog pagkaon. Samantalang diri, dunay daghang pagkaon, wala pa'y preservation. O, walay kadaot sa lawas nga ikahatag kay pulos presko. Pag ipo pa nimo, awa. Putan dayon. Ina nilang kasayon. Huna-huna ra gyud ang makadaot sa tawo nga way paningkamot. Magsige kay tag-urong nga wadyoy kwartang modol sa tuwa. Pero kung daghang kag tinanom, diha-diha dayon aduna jud kay makaon. Kisa may nag-ingon nga tanawa lang. Ina na lang kasayon ang kinabuhi. The more nga nangita kag daghan, the more ka nga daghang problema ang moabot. Kay kung di ka kontento sa imong kinabuhi, daghan jud kag hunahuna nga dili maayo nga ikaw gyud ra gihapon ang magsakripisyo. So ina nila ang kinabuhi o kasimple. Simpleng hamugaway. Way daghang laay. Mag-inusara ka way maritis nga moabot sa imuha. Daghang kagigala, daghang maritis nga ihatod, di ba? Maayo na lang nga naa sa lugar nga kinaiyahan ng imong kauban, makahuna-huna kapag maayo para sa imong kaugalingon o para sa ayo o pagkaon. Mananom. Mintras ka nagpungko-pungko, mag-isip ka kung usa na po imong sunod himuon. Kay bagdaghan gani tagtaos tong palibot, hatdan tayg maritis, makapagpatag maritis, imaritis na po sa uban. Ang resulta katay-katay nang di maayong istorya. Maayo di rin dapita, hayahay o abunda. Di ba nindot jud kahiyahang palibot? Bisag asa pag yun tamang abot, balik yun tag diin tagikan. Kani diri nga lugar, dili ni mao pa. Pero sa kakugi niya, daghanag yun kayo bunga. Sama sa iyang lubi. Kung ikaw mahigugmaon sa mga tanom, labi na ikaw kugihan, walay imposible nga dili ka maadunahan. Dili ka adunahan sa kwarta, pero adunahan ka og abunda sa grasya sa Ginoo kanimo gigiya. O ingon lang ka simple ni ini. Ang importante, buhi. Di ba naman?